Oras na ito, alas 3:33 na gyud sa kahaponon. Maayong hapon, napudusab gyapon kanatong tanan, my loves. Kumusta ning uban kanato karon? O ginaot sa gihapon maayo ra nga to ang paminaw karon mga takna. Okay, maginyang ina paminaw joy, labi niya kung gibati gitaon sila og kanyag. Mo ginindot na diha lulubaba, no? Especially kung ganing pitos man, nya nagkag problema, basta importante, guwapa. Muna siya importante sa mahalaga. Ha? Bahalag na kagidlay. Basta ang cutex sa timan niya. Ano say good afternoon di ay sa mga suking kapwa na to. We are live by the way sa to ang Facebook page, sa Love Space Radio Space Davao. Palug di kong share and like my love, follow the same time, no? Hello, shout out dahil Leonida Basta Kabungbong, Sam J, Lagnason Antonio, Ermi Quirino Amot ug si Simon Rich Capelio. Thank you so much kung good afternoon. Niljon Ibok, mayong pagpaminaw sa gihapon diha. And kinsa pa ning uban Dre, ha? Og sa mga nakadaog di ay kaganiha lulubaba. Gani, congratulations di sa mga mapalag nga mananaog kaganiha sa atuang. Hello. Ha? Naminyo kong Love Radio Extended ang ato ang pa-promo ani karon my love. So I hope nga padayon gyapon mo, no, sa inyong pagpaminaw. Sa inyong pagpalanog-lanog. Glabaw na sa pag-appeal sa ato ang pa-promo kay may na lang every weekend Saturday makatagamta mo sa ato ang mga mahiwagang prices. Dahil nga yung mga nakataganta mo cash, load, kanya, mga appliances, di ba? Bisa ko sila ka mo ipangatag. Kung pwede lang, kuha niya kita niya mo mga kagulalingon, servisyon totoo lamang. Ay nako, I hope nga kita tanan pud sad my loves, no, especially katong mga nagsigi lang og kining pundo sa balay. Ako ban kanato bitaw, no, lately. Kung unsay mabalitaan through social media, makasulting mura na gidayon ang maong katotohanan. Parang yun na talaga ang totoo. Anya kinilaging videos manggod ang ato ang makita sa video bisan sa TV. Kung makita nato nga murag pangit o makalagot unsa ba muna or unsa ato makita makuhaan natong base my loves nga muna day na tinuod makasulti tag daotan wala ta nasayod kung unsa gyud ang kamatuoran. Asa man ta padulungan ning istoryahan ni, diba, kay trending kayo ang topic about atong matud pa quote unquote rape victim. Hindi ta ko ganahan mag-discuss ani my loves, pero ngayon man joy nawindang nako sa ko ang Facebook page, ako ang wall kay mo lang perminti ang ako ang top, mo lang perminti ako makita nga mabasahan ako, especially sa kuan TikTok account. No, mo lang perminti mga topic, mga discussion ug uban pa. I hope na kung sa may kadangatan sa mong investigasyon mo magawa sa ragid taon ang kamatuoran kung sa bagyod, di ba? Kalulubaba, mutuo ba ka? Na ba kay barkada nga mga maingon na to bayot ana? Aw niya ko yung mga kaila barkada wala kayo joy. Ako pudsad, no. Hello di ay ni Gretchen. Dapit sa may agdaw. Tol dapita sa may sa kilid o likod na inyo, ha? Sa eskwelahan diya sa Mats. Mayong pagpaminaw kanimo diha. Live day ko sa Facebook page day my loves, no. Palug di ko og follow and like same time. And good afternoon, mayong pagmerienda nyo diha, ha? Si Gretchen, kung makanya siya, mayaman man kayo niya masyado niya, mahinatagunon kayo sa kanya. Igwapa pag yun. Pabot tayo niyo, tagaan yung tani niya, Joy. Unta. Anyway, mabalik tayo my loves. Mutuo ba kalulubaba nga ang imuhang barkadang bayot no, pag mahubog mang rape? Tower mangut Joy. Na magoy puruhan nga siya masingan niya po ni mahimo mabuhat nila. Labi niya kung na sila pag niya siya. Pero sa sitwasyon na itong mga kaso at itong mga tauhan niya nga ilahan niya yung una yun to ilahang barkadya nga more nag-inusalang babae.
Wala tayo nakabalo, no? Ha? Oh, kay bisang nga siya nga, bisa na siya baka sa kalibutan. Oh, naagi na perminting sawa. Namo traidor sa imuha. Pero ikaw po nga babaeng buhat nyo ay mukhang pantis. Sige nyo uban-uban na ng mga lalaki. Ngayon nyo ang ibarkada. Labaw niya kung kamuray babae. Bisan pag maingon magbayot niya siya. Naga po niya siya ibitin. Ha? Mutukob ya po niya sa imo. O ikaw ba'y mutukob ba niya? Depende lang nyo. Oh, naga po niya bisa pag inya kong paandoy. Kanyang bakakon. No? Bisa kanyang mga bayot. Kuan mo gyapon, mabati gyapon na sila og kuan kanyang kagilok, no? Og pangingit. Pero ngilngigan lang sila kay di sila ganyan-ganyan nga mabatian na nila. Ang gusto nila sa taong gusto gid nila. Ha? Gani, no? Alangan kay mo man ay matud pa genetic structure. Ha? Mabayot man ka. Mubati gyapon, mutindog gyapon niya Ha? Mumnya genetic structure ni mo. No? Pero ang uban, ngilingigan lang di sila ganyahan. Muna makaingon sila, ew, masyado. At yung din na bet, din na type. Oh. Pero, nagyapo niya sila, muriak gyapon niya. Ha? Oh, subo lang na siya akong explanation. Hala, sige, kumuhaman, padayon ta, Lolo Baba. O sige, padayon ka, diyan magkita padulungan yung style. Padayon ta sa unahan and still padayon mo sa paglanog-lanog kana ato my loves diri po sa 90.7 Love Radio. Kauban mi ninyo kini si Mikey Ling. Huwag kinipot, sila baba oh. 90.7 Love Radio. Always your number one SM radio station.